Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Salamat kami sulti ka sa tinuod. Dili ko gustong adto ka masayod sa uban. Gusto ko. Yakon magsugod kita karon. Gusto kong magsugod ta nga limpyo. Huwag gitago sa usag-usa. Josh, Pero mituo ka sa kong gisulti, di ba? Kaya ikaw pa lang ang babae nga akong gimahal. tuhuan ko man ka na karon. Dili ko paghihapon katugbangan ang imong pagbati, Josh. Huwag ko magdali. I'm more than willing to wait. Just promise me. Nga by the time nga makamubuon ka na kang tape, ako na ang imong hatagan sa imong pagtagat. Nahibaho ko? Of course, I know. Dili ka man musulti. Pero nasayod ko nga may pagbati ka ni Dave. I could see it in your eyes. Josh, Try me, Jen. Mas tamis kong magmahal. Josh. Oh, sorry. I know. Dili ka pa andam. Not when you're still hurting. Gusto lang masayod ka. Ganiara ko. I will be waiting, Jen. Nadugay ka sa pagpauli lagi. Ali, huwag ka pa mukaon. Hukaran ta ka ha. Ayun na. Huwag ko gutuma. Pero pa man ka mukaon. Gusto na ko matuhog. Gusto na kong pahuay. Mihigda na siya sa kama. May atubang siya sa pongpong. Mutapad ko niya sa pagigta. Dave. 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 Atubang na ako. Kikapoy ko, Ime. Pwes, ako na'y bahala ni mo. Ime, Huwag ka pamingawan ako. hindi ba? Dili lang makaroon. Nagasapot ko. Nag-uol ka sa pagbiyak ni Jenny dini. O, natural lang ka na. Kay suod ni mo siyang higala. Pero Dave, ni anak ko, dili ka na magmingaw. Bayaran ko ang matag adlaw nga wa ko ni mo ikaupan. Please, dili ko na karoon. Dali, be. Hayang gani, be. Ime, Ako na'y bahala ni mo. Wat-wat ko ang imong kagol. Dave. Dave. Ikapa ko pa. Ambira ko na imong kamot, be. kaluwa mo kumapatid ka init. Bisan sige buhat, Ime. Dili na ako. Dave. Okay, sige. Kung gikapoy ka gyud, ugma na lang tani buhaton. Katog na. Pagpanyo lang una ko. Pasaylo ako, Ime. Pero tuan ni Chini ang ako nahulag karong higayon na. Dili ko ngayon mo pati o kalakot. Unang gabi ko pa lang din ni karon.
Mao palay ako pagbalik. Ug natural lang nga. Nga bugnaw pa ang iyang tinagdan ako. Nga magduha-duha pa siya sa paggamit nako. Sige sabay dili. Di ba? Miagi na ko og laing laki. Tingalig. Tingalig hugawa na siya magunahon na ako. Oh, shit. Sa ako ni. Dako kay kung saan ni Dave. Ug ang ilang magpaupos ko. Kinalambuhaton ko ang tanan aron makuha ko pagbalik ang iyang atensyon nga nakuha na ni Jenny. Hi, Nay. Maing buntag. Pasalo ang dugay ko nakamata. Naunan pa hinoon ko nimo. Sabot ko. Wa mas ko paabot mo una kas pagbangon. Kay dili pa ni bagin hapon buhaton kaniadto. Nauman ka na day og luto, Nay. Nagsangag na lang ko sa bahaw kagabi kay halos wa man ni makuha Kung di apras Jenny, labing siguro ganina pa nahimutan ang labing isaw Kay sayo kahit nung bata mo bangon bisan ko nagtrabaho. Mao pa. Hinigbangon na mo, andam ng lamisa. Ingon man ang bounce bata. Ang uniform, sapatos, ang bag, check up ng daan niya na may aging gabi Pagkahikotada yung kayong pagkababay. Bitaw, Nay. Kugyan magito si Jenny, sukat pa sa una. Si Elena, wa pa ba siya magmata? Dugay yung kayo ng bubangon. Hinungdan nga usahay kung hapit ng oras, pukaw nagitik ni Jenny. Ako na ipukaw sa bata, Nay, aron nga makakaon na siya o makaligo. Ayaw na. Nalimot ko. Wapaday ko makainit og tubig para ikaligo. Ahay. Gianad magumay Jenny nga siya mga akos paglihok. Salos na ng lihokon ni Isbay. Mao ba, Nay? Sige, Nay, mag-init ko dali-dali og tubig. Iniguman akong tak-ang ini, Nay. Pukaw na nako si Inday. Ayun na. Muhilak sa niya na. Nay, kinala maanad siya nga ni anak ko. Ako ang muatiman niya. Ako na ang muhatod umukuha niya. Ako na ang mukaligo ug muilis niya. Ako na ang mutabang sa paghimo sa iyang assignment. Ako na ang mubuhat sa mga buhaton nga gibihaan ni Jenny. Ako na, Nay, kay ako ang inahan. Ug ako ang asawa ni Dave. Pero wa mo na mahuna-huna dang mibiya ka. Inahan ka di ay? Og naghuna-huna nga baybana? Nay, paselo ang aming aksyon o gahi ang akong tingog. Uwa ko katutuyo, Nay. Nakasabot ko. Naanad naman ko. Kalisod bang magbinuutan? Elaine? Anak? Ingon si Lola nimo dili kuno ka bangon. Dili ka mo eskwela. Ano man? May gibati ka? Apas ko, Nanay. Nak. Dili mahimo mo apas ka ni nanay. May klase man ka. Ug nya si nanay nimo may trabaho sab. Gusto man ko ato, Nanay. Mingaw mo ko, Nanay. Nagasiguro ko nga gimingaw sab si nanay nimo. Pero dili ka mahimo mo absent. Tungod lang kay gimingaw ka ni nanay. Ali na. Ligo na ta. Nak? Si Mama na muligo ni mo. Nag-init sa kong tubig para imo ikaligo. Gusto ka gikan sa school o niya manlaag ta? Dili ba gusto ka man nga mulaag ta? Atay,
Lahat na, nanay. Sige na, tatay. Ato ta, nanay. Elaine, dili mahimo. Ah, nanay. Nanay ko. Elaine, Hi. Hi. Dayon. Thank you. Kumusta ang imong pagkatuhog? Were you comfortable? Salamat ha. Pero mula ka ko karon kay mangita kog akong kapuy-an. Dili ka gusto din sa kung gipapuyan mo? You know nga, may mo kita kang natagan og condo unit. Salamat, Josh. Pero gusto ko nga magpuyo nga dili maghuna-huna nga may kinahanglan kong bayran nga utang kabubuton. You don't have to. Ako ko nang kagustuhan. O, naibaw ko. Fine. But at least, duwatang akong offer ni mo. Yaadto ka na sa akong kumpanya trabaho. I need a company nurse. I mean, we need a company nurse. Mas gusto ko sa ospital nga akong gitrabahoan, mas mabaid ang akong kahibaw dito. Balibaram na ba ang tanan akong tanyag ni mo? Josh, Fine. Pero ubananti ka sa imong mga lakaw. Josh, Og ayaw na pagunahuna sa imong ibayad ako. A date will be fine. Josh. Friendly date. Kulit sa kano? So, yes? Yes? Sige na lang. Yes! Hi, Nak! Kumusta ang school? Elaine, huwag ka pa mo amin ni mama mo. Balik sa diri. Sakti na lang. Aton sana ako sa kwarto ni nanay. Elaine! Dili siya gusto mapahatod ako ug magpakuha sa eskwelahan. Dili sab gani siya mo amin. Hantod kanus nga dili ko tagdon sa akong anak. Ug hangtod kanus nga bugnaw ang tinagdan usab ni nanay na ako. Ug ni Dave. Pila na kagabi nga nagtupad mi. O pila na sab kagabi. Nawa paghihapon na hitabo na mo. Kadako na himong kadaot sa gihimo kong pagtalikod sa akong pamilya. Nakuha na bagay ay ni Jenny ang pagbati sa akong anak. Ug ni Dave. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!